Kasing-kasing ko, dili na ko makalimtan mga saad mo. Sa dughan ko nagpabilin ka. Okay lang ba sa imo ang handumuntik ka? Mahimo ba nga ibalik ang kagapunta nga nasayang lang, o pwede pa ba nga higugmaon ka hangtod karon kay gipangandoy pati ka. Mga mali na wala na ko'y plano pa nga balikan. Kung naay kakulangon gusto ko na nga suklian. Sa gugmang maoy nahimong rason nga nung nalayo ta sa usag-usab buot huna-hunaon kadako. Sa pangutanang asabak ko nagkulang uun sa ba. Isa pa akong pagmahal gigahin lang nimo diba? Diba igo ng rason nga dapat walay mutikang. Sa dalang way pilian isa ray pwedeng ulian. Ang sakit giharos tanan kay anak kaduot. Sa gitanom na kung kaayo maoy akong naabot. Imbis ang kasilagan kalisod kaayo ilimod. Kay hangtod karon sa dugan ikaw maman ang sulod. Ug ang paglaom maggilaom matupang mabalikan. Ug ang mga kasakit kalimtan na lang natutanan. Karon kung naaman ko'y gibati walay laing isa maura ang lisod kaayo labi kung ikaw wala. Mahimo ba nga ibalik ang kagapunta nga nasayang lang, o pwede pa ba nga higugmaon ka hangtod karon kay gipangandoy pati ka. Mahimo ba nga ibalik ang kagapunta nga nasayang lang, o pwede pa ba nga higugmaon ka hangtod karon kay gipangandoy pati ka. Akong pangutana sa huna-huna kung ano bang sa kadaghang naghigugma ay nganong kitang duha pa ang napili sa higayon para magkalagyo ay nagkulang ba sa pagmahal maong imuhang gilikay malipayon unta nagiampingan mo lang pag-ayo sama sa pag-amping nako pagtrato dira kanimo kasuwang panahon di unungan ba sa pagsulay maong kasakit karon diri sa ako agasabay nagdahong gihapon bisan tuod grabe kaguot na sa dughan nga gaasa kung ikaw sa ako mo abot ug mahibalik pa ang kalipay sama sa kagahapon mahimo pang sumpayan ang paghigog mag-ipadayon siguro lang basindira do na pa'y nahibilin nga pwede pa mahibalik matarong pa ang mali na apay tsansa kung tugutan lang unta nagmasabot nga nagpabilin ka diri nga nay bilis akong sulod. Mahimo ba nga ibalik